Sa atong episode karon sa Weekend Review, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BFAR Provincial Office pinanguluhan ni Provincial Director Candido Samihon uban ang ubang regional director gikan sa nagkalain-laing rehiyon sa Pilipinas o representante gikan sa World Bank. Mihimo og wala damhang pagbisita sa munisipyo sa Hagna niadtong Abril 18, 2024. Nag-courtesy call ang delegasyon sa opisina sa mayor ug mainitong gidawat nila ni Vice Mayor Chupisto Pagar Jr., SB Member Wilvins Binyalon, Chief of Staff Anthony Aniscal ug Municipal Agriculture Officer Wendy Galero nga nagrepresentar ni Mayor Joseph Ranyola. Atol sa maong tigong, gituki sa mga opisyales ang nagkalain-laing nagpadayon og nahumana nga mga proyekto nga gihatag sa BFAR ngadto sa munisipyo. Lakip na ang paghatag og sakyanang pangpangisda ug uban pang matang sa tabang pinansyal nga gitumong sa pagpauswag sa lokal nga sektor sa pangisda. Dugang pa gitubag sa grupo ang dugay na nga gihangyo sa Hagna alang sa usa ka cold storage nga hinungdanon alang sa paglugway sa kinabuhi sa estante nga mga makuha sa lungsod sa Hagna. Ang BFAR ug ang World Bank nipasalig sa lokal nga pangagamahanan nga ilahang mapadali og paghatag kining importanteng pasilidad alang sa lungsod sa Hagna. Sa laing bahin, ang Bank of the Philippine Island kon BPI nag-organisar og financial literacy workshop para sa small and medium enterprise sa Hagna niadtong Abril 18, 2024. Sa pakigtambayayong sa Hagna Small Micro Entrepreneur Development Unit kon JASMED, ang workshop nga gipasiugdahan ni J.R. Escolano Jr. gipahigayon sa Captain Goyo Hall sa Municipal Building. Ang kalihukan naghiusa sa mga miyembro sa Women's Association sa Hagna ug uban pang lokal nga mga negosyante aron masangkapan sila sa mahinungdanon nga kahanas sa pagdumala sa pinansyal. Ang mga partisipante nakakaton bahin sa pagbudget, pagdumala sa cash flow, pagplano sa panalapi ug mga estratehiya aron mapauswag ang ginansya ug mapadayon ang ilahang mga negosyo. Sa laing bahin usab, niadtong Abril 17, 2024, ang Team Davao Senior Citizen gikan sa Panorama Subdivision sa Davao City pinanguluhan sa ilang presidente ug lumad nga hagnaanon nga si Ricky Cadelinia ning bisita sa lungsod sa Hagna alang sa usa ka immersive tour. Gisugdan sa grupo ang ilahang pagbisita pinaagi sa pag-courtesy call sa buhatan sa mayor diin mainitong giabi-abi sila ni Vice Mayor Chupisto Pagar Jr. ug Tourism Officer Lavilla Aceves. Sa tibuok adlaw, gisuhid sa team ang maanindot nga suroyanan sa Hagna. Apil ang limpyo nga baybayon niini, nindot nga mga busay ug nindot nga talan-awon sa kabukiran. Nahingangha sila sa natural nga katahom sa lungsod ug sa daghan nga talan-awon sa mga lugar nga gitanyag niini. Sa laing bahin, uban sa mga tinugyanan si Department of Public Works and Highways, 3rd Engineering District, si Vice Mayor Chupisto Pagar Jr. o Chief of Staff Anthony Aniscal, isip mga representative ni Mayor Joseph Ranyola, ipahigayon og panagtigom uban usab sa mga tag-iya og hingtungdan sa yuta nga maigo sa pagabutangan og culvert didto sa dalan sa Kabungaan to Kinahugan aron i-settle ang gamay nga paglantugi sa mga tag-iya tuod man ipahigayon gyud nila ang pag-adto sa maong lugar bisan sa naglagiting kainit sa adlaw aron matagan og kasulbaran ang maong mga problema. Sa laing bahin, padayon nga gipahigayon ang Barangayan 2024 sa LGU Hagna. Didto sa Barangay Nausok, gidugok o gihangop sa mga lumulupyo sa maong barangay ang mga serbisyo nga gidala sa LGU Hagna paduol sa katawhan. Ang Barangay Nausok nakadawat og 5 million pesos nga ayuda gikan sa munisipyo sa Hagna ug uban pang mga national agencies sugod niadtong 2019 hangtod 2023. Una sa tanan, dako na akong kalipay nga naada ni ang Barangayan 2024 sa among barangay. Nalipay ko kay dako ning tabang sa mga katawan sa Nausok. Labi na katong mga mag-isod na bitaw adto sa munisipyo. Nalipay ko kay ang serbisyo ni Diani sa among barangay. Dakong tabang sa mga senior citizen care. Dakong tabang. Nalipay mi. Dako na mo katabang kay first time may nahitabo sa among barangay. Kunya nalipay pud mi kay dili siguro tanang barangay ug tagaag ingani ka dako nga tabang sa among barangay Nausok labi na sa mga senior ug mga
labi na sa mga masakiton karon ug daghan mig nahibaw-an sama sa LGU sa pag-assist nila tanan nga naa dire nga mga office sa LGU niari gyud sa nausok gi-welcome namo ug gi-welcome po namo sila ug usapa naapoy nadawat namong ginagmay nga mga sa senior sa financial sa financial assistant o mga medical assistant ug tanan nga among natabang diri sa barangay Nausok. Salamat ug mayang hapon. Sa pagka-Biyernes, niining nilabay nga semana, didto na usab sa Barangay Larapan gipahigayon ang Barangayan 2024. Sa susamang ekspektasyon, gihangop o gidangop kini sa mga lumulupyo sa maong barangay. Dala ang kainit sa ilahang pagdawat sa mga serbisyo sa LGU Hagna. Ang Barangay Larapan sugod pa niadtong 2019 hangtod 2023 nakadawat na kini og dili mo minus 9.6 million pesos nga ayuda gikan sa LGU ug sa uban pang national agency. Malipayon silang iserbisyuhan sa mga empleyado sa local government unit. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagtan-aw.